Upat ang patay, laki pang 8 anyos nga batang babae, human nagbangga ang duha ka sakyanan sa Isulan, Sultan Kudarat. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Maayong pagkaguba ni ining kolor pulang nga kotse human misungag sa kasugat nga pickup truck sa National Highway sa Barangay Impaw, Isulan, Sultan Kudarat, banda alas 5:45 sa hapon adlawng Biyernes. Sa 8 ka mga sakay sa maong kotse, duha ka mga sakay niini ang gideklarang dead on arrival sa ospital. Kini ang 40 anyos nga inahan ug ang 8 anyos nga anak nga babayi gumikan sa grabing samad nga nahiaguman. Apan pagkaugma, namatay sab ang laing pasahero niini nga mao ang 62 ug 63 anyos nga babayi. Samtang samdan sab ang 29 anyos nga driver sa kasugat nga pick-up truck. Sa investigasyon sa kapulisan, gilatas sa duha ka mga sakyanan ang managlahing direksyon diyang kalit matud pa nga nag-overtake ang pick-up sa usa ka di pa masutang sakyanan. Apan nabangga kini sa kasugat nga kotse. Kasalubong po yung dalawang sasakyan, nagkasalpukan. Mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide ang driver sa mong pick-up nga nakaron sa kustodiya sa kapulisan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuhaan kini og pahayag ingon man sa mga kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.